سلمت قلبي يا ربي لتغسله رفعته لك من خوفي فأنت له. بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين وعليه نتوكل والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وخاتم النبيين وإمام المرسلين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. So kung mga bangsa mamakinig sa iyang kaya video na gusto mga pagariami, so mga tunga na yami, so mga ginawa yami, lagi do ginawa yami sa personal, anta kasi busag yung kaya Facebook, salam na miskanusan, panganinta ko Allah mambagyan niyo, so maanaw salama kalilintad, nagukapipia ginawa. Mga bangsa mga pagariami, mga urip no Allah, kemasanga man sa giyang kaya oras, sa giyang kaya pitstano, niyag-live kami, augugiyang kaya magister tano, si Sheikh Al-Alim Muhammad Ismail Laghindab, magisteray sa tafsir, sa Al-Jami'a Al-Orduniya, sa University of Jordan. Na sa kanya man pagpadatan sa giyang kaya oras, maloto kaya latalatan sa piragawe, adami kapapag-live, adno to amya mga isindu dagalabak. Na katya kami man na kemasang kami niyo sa giyang kaya live tano. Uba kabgi sa may tuwa oras, agiyang kaya magister tano, agiyang kanan na niniba, mapipir tano bandingan, so puso. Sabab sa kada kalandan ni manto sa masay manto, laboron si mga kangudahan na gusto pumangisaling bago mga muryataw, ayabu katawiran nagukapkan girang ko puso, na igirabu si ko mga pagidaniran, si ibu sagi ang kaya mga TV, mga love story, si ibu si ko ano ba? Sala ka nini ba? Kapken gira nun, di mapiyaw pa kapken giran si ko puso adi hindi kang bendingan na. Si ibu sagi ang kota tigiran sa nini ba? Tagaluga pagmamahal, ariseko. Nagito gitatawi. Adak lang kumakangudan sa masayman to. Na ginani sabab miya pikirami nini ba? Miat kaya babayana miya ba mika bagi sa may to bendingan agi ang kaya puso. Puso o manusia. Mga bangsa migi ang kaya puso na tituay ko importante si iko dita no di ka pagintaw, nagusiko dita no di ka pagagama. Laboron si ko agama tano agama Islam. Tano din niyo ka ayabu akia pas tano si isa Mauria alungan na supusutano. Anto na ikatiro Allah subhanahu wa ta'ala, yawma la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha biqalbin salim. Katiruan ano Allah subhanahu wa ta'ala, gitu atig Allah subhanahu wa ta'ala sugawi, gitu so kapungukum Allah, gitu so Mauria alungan. Datigyan na kapakanggaya guna o di na dia tigyan kapenggunaan o tao. So tamok yan. Wala ba nun nagusto mga bawataan. So mga watayan, so mga bawataan yan. Nada na ba yan yung kirang kinggay aguna sa giyang kutwa kapengukum Allah. Illa man atallaha biqalbin salim. Inong tabu so sirano to, miya kataling umasiran si iku Allah, na supuso iran na limpyo. Supuso iran na dasanin-saning yan. Supuso iran na mapia puso ada sanin-saning yan. Na ginanip pinaka-importante, ginanip kalai arga o puso. Kailangan na di man bitira agu katawan o pitang gisa na Muslim. Ato na'y arga gyan kay puso.
Ayap nakatiro Nabi tanu Muhammad sallallahu alaihi wasallam na ala wa inna fil jasadi mudghah idza saluhat saluhal jasadu kullu wa idza fasadat fasadal jasadu kullu ala wahyil qalb. Bitero Nabi tanu Muhammad sallallahu alaihi wasallam mata sagiang kana na hadis ugid na aya bukin watanuro naso dalilun sagiang kota puso. Tapi tero yan na adna tigyan na mapapadalam si iko anggaw tao manusia amay to sakmas udina sa ami atigiran. Igira mano to aya mitegumpia nagu aya niya katitu na solangon o anggaw tao manusia solangon no badanian na pakatitu. Tegumpia. Na upo manatigo Nabi sallallahu alaihi wasallam gito'y mabinasa. Gito'y mabinasa agiyang kotwa may tuwa siya. Agiyang kotwa sa ami anggaw tao manusia na upo na yan mabinasa na ayan na kabinasa na sulangon ulawas yan. Na sulangon ubadan yan. Na ato na ito atigo Nabi giyang kotwa tigyan so puso. Badi gito atigyan so puso o manusia. Sa manuto na so puso tano nas kanya ni ibaratukuan na datu-datuan ng mga anggaw tatano. Skanyan ilidir, skanyan commander o mga anggaw tatano. Gina ni katiro ng mga ulama. So atigiran so puso na malikul a'da. Malikul a'da wal a'da jundun lahu wa taba. So atigiran so puso na skanyan idato o mga anggota na so mga anggota na matagian siram baden mga pagtaw niyang siran monot kiran na sa din sa ordi ragyang kana na puso ka nagusa din sa mapapadalmon na aya din gemaw si ikaw galabag ka kauto sa din sa galabag ka sa din galabag ka no anggota ka so limang ka so sking ka so matang ka so dila ka, so niya nitiroon, so kababayan yan mamakinag, na gito'y mapapadalam si kupuso ka. Sabab, sa supuso ka, nas kanya ni pagurdir kiran langon. So mata, na pagurdiran o puso, anto na ipagilay niyan. So nga, dila na pagurdiran o puso, ato na ipatiroon niyan. So tangila na pagurdiran o puso, ato na ikababayan yan mamakinag. Lagi ito tumamusulima na gusulangon o anggaw tao manusia. Na ayairan datu-datuan na supuso ka. Nas kanyan ipagurdir si kulangon taman. Yuto'y kalay arga giyang kay apuso at kinanglan na masyap o pitang gisaan a Muslim. Si mapadalam agyang kota puso iran si iku kalilimpyo niyan si iku langon o mga baradusa. Si iku kalilimpyo niyan si iku mga kasupaka si iku inisugu Allah subhanahu wa ta'ala na gusto ko inisaparian. Ay isa pan mga bangsa miya kay importante agyang kay apuso. Na kalayan yarga kapan na diyan si iko Nabi tano ang Muhammad sallallahu alaihi wasallam na miya kadakdakal miya aloy hadith miya riwaya miya pamanutul panganinian pantagbo sa agyang kay apuso. Mga panganiyo Nabi tano ang Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ay isa miya aloy na tigo Nabi sallallahu alaihi wasallam Allahumma ja'al fi qalbi nura. Hay kadnang ko, hay Allah subhanahu wa ta'ala na baluyang kasi ko puso akan susindaw. Sama no to na ayap kesindawan si iko mga anggota o manusia na so puso yan. Na upun kasindawi na kesindawan so kawiyag-wiyag yan, na kesindawan so galabak yan ang mga pipya. Na upun ayak kalibutangin na so puso, na kya libutangan so galabak yan, na kya libutangan panso kapagintaw niyan. Napakagdam sa giyang kotwa, mga awidakal, mga kamargenan, mga kapakadapanas, upun kalibutang iso puso. Giti sabab, aso nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam na dinan di panganina, kasindawan agiyang kota puso yan. Na, antunap ni isa pan apang niyo Nabi sallallahu alaihi wasallam, pisusunan akya pamang niyo Nabi sallallahu alaihi wasallam, may pantagbo sa giyang kay apuso. Puso. Pengendon tanon niyan ang tunay katanor o puso tano. Na pisusun yan so inalo niyan na mga panganin yan. Agito'y kakilya tano sa kaketendua tano sa titu-titu na ya importante aging kay apuso tano. Amasyap tano.
Anto na isap na panganin yan, Allahumma inni a'udhu bika min qalbin la yakhsha. Hay kadnang ko, hay Allah subhanahu wa ta'ala, na pelindung akor ka, mata-mata na pelindung akor ka si iku puso ada kalkian. Da kalkian si iku Allah, igirap kendigian so mga ayat wallah, so mga tutu, mga istorya si iku Allah subhanahu wa ta'ala, so mga naniba, mga wasiat, abkib yung mga ulama, na dikal kagiyang kota puso yan. Igirap ketadman yan so mga ayat wallah na da kalkian. Dikal kagiyang kota puso yan. Na luminindung san sunabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam sabab sa upun mapadalam si iku mu'min banyan din pekeneg so mga ayat wallah banyan din pekeneg so mga tadim-tadim si iku wallah suti kita no sa maranaw ben pelambas sa tangilannya sa sabala tangilannya sub kenegian na upun gitu mapadalam ko manusia na kinanglan na macikian agiyang kuta puso yan kada kalak o puso yan. Nah, anto na pinaisap na pangniyo Nabi sallallahu alaihi wasallam amya aloy. Ngati ko Nabi sallallahu alaihi wasallam, Allahumma naqqi qalbi minal khataya kama yunaqqa thawb al-abyad minad danas. Hay kadnang ko, hay Allah subhanahu wa ta'ala na limpiwang kaatigyan so puso akan si iku mga dusa. Sama no to, na ayay sa kasabutan no roo, na subes so puso tano, na kititikon so di tano di manggulaw la adusa. Kaayap ya mga niyo Nabi sallallahu alaihi wasallam na pelimpiyon so puso si iku mga dusa. Sama no to, na supunggulaw la na kaadusa, na pakaw na doon si iku puso ka, na gunyang buor diri so anggaw ta ka. Sumatang ka, so dila ka, so limang ka, so pamikiran ka, na pagurdiran yan ito lang. Nagiti sabab pa, ayap yan mga niyo Nabi sallallahu alaihi wasallam, na malimpiyo, so puso yan, si ikong mga beradusa, si ikong mga dusa, si ikong mga dusa. Kama yunaqqa thawbal abyadu minad danas, sa lagi datigyan, ukap kalimpiyo, o maputi, abangala, si ikong mga resik. Kailangan na makaputi-puti mambu agyang kuto girapipian kagito maputi abang kala na udyun mada agyang kuto ada ketian miniburingon na kokoson kaun tama sa penaguan ka sa Zunrox na gitu ibaratan Nabi sallallahu alaihi wasallam sa kaplimpiwa si iku puso puun si isagyang kuto mga kadustaan. Ay isap nakatiroon panganiyo Nabi sallallahu alaihi wasallam agi nalalayo na ipangani. Natigyan na ya muqallibal qulub thabbit qalbi ala din. Wa ya musarrifal qulub sarrif qalbi ila ta'atik. Ya hey ding gira-giray ko puso agito so Allah subhanahu wa ta'ala na pakat kenang kaatigyan so puso akan si iku agamang ka. Na sama no to na ayap na kasabut roo na supuso tano na kaalinalin kabalik-baliktad adna oras na makatatanor adna oras na di makatatanor nagiti sabab palalayon pangnin o Nabi sallallahu alaihi wasallam amata tatap agyang kuta puso yan si iko di ka pagagama si iko agaman yan mata tatap agyang kuta puso yan si iko mga unot-unot si iko Allah subhanahu wa ta'ala si iku mga simba si iku Allah subhanahu wa ta'ala, si iku mga tadim-tadim si iku Allah subhanahu wa ta'ala. Mga bangsami, mga example buwanan, mga ibaratanan, ang mga pangani o nabitano ang Muhammad sallallahu alaihi wasallam, si iku pusutano asarbu ang makatanor, asarbu ang malimpiyo, asarbu ang makatekna, asarbu malalayon agyang kutaparataya. Nagyang kanan ang mga piyaka tiklasian o Nabi sallallahu alaihi wasallam so panganin yan nun nagyan ni tuos sa titu-titu din akay importante agyang kay apuso amasyap tano mga bangsami mga pagriami na nabaaya bukap kato nang ako puso ka na giramay in love ka puso ka na ipresente yanan si iku ang gauta ayam matanor kaupun gina ni matanor na mitagum piaso kauyag-uyag ka mitagum piaso di ka pagagama na mitagum piya ka sa mga realungan kamyakwang ka agi ang kutuwa mala abalas ayabu kiligtas ka
ayabu akapera apaska sa mauri alungan na maka talingo maka si iku Allah subhanahu wa ta'ala agyang kuto puso ka na daasanin-sanin yan a puso. Limpyo a puso, limpyo si ikong mga kadustaan, limpyo si ikong mga kasupaka kung mga inisa parwallah, limpyo si ikong mga kinggulalanan si ikong mga suguan wallah subhanahu wa ta'ala. Mga bangsa ko, uban na kiumanon, agyang kaya pakatutayan tano, magister tano, si Sheikh Muhammad Ismail na piyakataros tano. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Balasan wallah yang kaya Aritano atatalingan mabu doktor salakaw arwarsi siya kinya Abu Khadijah. Tanto to kung marayag at tanto wag yung tuwa miya pagus ay nyaratano. Miya ka marayag ito sa ayaw mo ipugumantanor na yung tuwa miya aluminian supuso na yan una yan o langwan mapia. So langwan mapia na aya una yan na supuso. Kaya po na niyan nagpupuso. Yalo yung ninagyang ko itong hadith Rasulullah sallallahu alaihi wasallam o tigumpia sa puso na langon tigumpia sa mga anggota. Betaro tumambu o po mabinasa sa puso na binasa sa langon-languan o anggota o manusia. So puso o manusia mialo yung mga ulama at lokaklase. Pag ganayron naging ito at miyan naging ito doktor tano kalbong salim. Gusto ada saning-saning yan. Lumpio. Gititig wala yawma la yanfa'u man wala banun illa man atallaha biqalbin salim. Ano nga na maurina, di ko ang gego na sutamok, sumangawata, inunta sutaw. Ang ayam ni taling umanan, yaging kutuwa puso, agumpyo. Manulumpi sa giyong kutuwa, mamana, itibarang na mga dusa, manulumpi ko, pakakapiri, manulumpi si kutamana, asisang ko. Naupunan ng malumpyo, ang buli sa puso, kalbong saling, makariging ang puso na nangyayari. Namiyagunto nga sa kapagunto. Mittegudea si salong na mabri. Ikadua, puso ameli mga ulama. Nagiyang utuwa, puso marid. Yung utu doktora sakit ako. Puso, akan nabaitan o siya didiscussen na sakit ada taro mga puso ibarat. Mga sa ibang puso. At yan ang discussion, nagiyang utuwa maanawi. Yung utuwa sakit mga puso, pamawakan na ipilay. Na gina ni Saba pa kailangan ko Muslim na mas yapian so pagma na puso iyan pagkabinas. Ito doktor agi ang to ami habati ang na sa pisko. Sige na piyangam sa tigil sa tao oman kapita na una banian na diyan napakanlipatan niya sa puso iyan. Ang badi sa puso na gina ni mama na ipupunti ang pagunabang ka upun balumpiyo na kirumpi na sulang ulang. Ikatlo, puso nagyang kutuwa qalb mali yung puso amatay nasallallahu al-afwa wal afiya minta ng wala o tanong mirampay sa giyong tanan tao so puso yan namiyatay agina sutigo Nabi sallallahu alaihi wasallam pamana bituan niya sa puso puso ayman na niyan na
pamaukan na makakalid ini berat ng Nabi sallallahu alaihi wasallam bagi yang kutuwa puso sa kaya kini berat niya nun na pamana datara tigil ng baso ay mana niya na ginam niya kalito baso na ded na pamana ketangan na iko berat to sulit kasay iguan kasay kayo ta baso na di ketagyo say lagi na ni pananggilan terkait ng Nabi sallallahu alaihi wasallam uba so puso tano na mabinasa sa kano ng gula na sa ayamanan yan kami nakakapipiri kanin ni Fati diyang kutwa pa man na ayamanan yan na nadaap pa lang siya ko agama. So Allah subhanahu wa ta'ala na inibaratiyan so puso ikipapantag niyan si ko paman na benar ipapantag niyan si ko ilmo ipapantag niya si ko iman, ipapantag niya si ko paman na kakakafiri, ipapantag mo puso ko ay maanan yan na mga syubhat, mga paman na kadidagan. Peter wallah subhanahu wa ta'ala sa Quran, anzala minas sama'i ma'an fasalat awdiyatun biqadariha ihtamala as-saylu zabada ar-rabiya wa mimma yuqiduna alayhi fi an-nar ibtigha'a hilyatin أو متاع زبد مثله كذلك يضرب الله الحق والباطل فأما الزبد فيذهب جفاء وأما ما ينفع الناس ويمكث في الأرض كذلك يضرب الله الأمثال. Doktor, berkepip ya? Why? Teruskan, kena. Why? Soal natijan anzala minas sama'i ma'an fasalat awdiyatun biqadariha. Ini ibarat wallah subhanahu wa ta'ala so pamana ilmu uparatiyaya so benar sa ayamanan niya na Quran apya katurun wallah subhanahu wa ta'ala apu sa langit apya katurun wallah apu sa langit napakat na si mga pamana wadi ayamana wadi na giyang kutuwa mga kilida palaw amika kalot napakatanaon agiyang kutuwa nagiyang kutuwa pembetul sa wadi giyang kutuwa ketanaan agiyang kutuwa nasadin sa kalaian nakala mambu ap ketangalon aig upama kumala akala lebu sa giyang kutuwa pamana wadi yang utama tatag sa yang utama kilida palaw nakala mambuo ap ketaguun aig nadetaranan so puso yang utawadi nagito so puso sadin sa ayamaanan niya na kablang upuso ka ko gulalan sa paratiya si ko Allah gulalan ko pama na kapterima si ko benar na mala mabuo ketaguun ayamaanan niyan na paratiya mala mambu ap ketarima yan ayamaanan niyan na ndakwan wagama Islam. Nah, lama lagi yung kinibaratun wallah. Yang kutuwaig, mapupun sa langit na gito so paratiya. Gito so iman. Gito so pamana haq. Pamana korek. Oy. Gito so ay manan yan na ilmu. Oy. Na giyang kutuwaig na makata na sa giyang kutuwa pamana wadi yang mialitano na ayakin katanoro sa giyang kutuwaig kapangatanaian na kasasawgan sa pamana giyang kuto at tigtan wa bura-bura. Udi na mga raon. Udi na mga pamana sa mga pupot. Agiyang kutuwa masa akap tuga giyang kutuwaig na maliliyawaw sang kuto ayamanan yan naig. Na ande din ikaw lug kapakata lagi ang kutuwaig sa giyang kutuwa awadi na kailay tanong giyang kutuwa mga pupot ugit kita pura-pura matatago sa giyang kutuwa maliliyawaw. Na giyang kutuwa kaliliyawaw niyan na ayak kelamba na giyang kutuwaig alumpiwaig. Na lang wano pamanak kanaba ped sa giyang kutuwaig na kaliyawaw. Nagyang kutuwaig nagyan ni kay beratan wayamanan yan na ilmu.
Gianan ikaibaratan uparatia siku Allah subhanahu wa ta'ala. Gianan ikaibaratan upama na suranga o riba tas kanya sebenar. Andid ni kapakasuld o ilmu sa giyang kutwa puso na pekaliunian si ikupung kupuso giyang kutwa pama na kada pelang. Detaro tumambuso paratiaya na makasuld sa giyang kutwa puso na pekaliunian pun sa giyang kutwa puso agiyang kutwa kakakafere. Na detaro tumambuso benar aupun makasuld si kupuso na pekaliunian kupuso agiyang kutwa pama na lang na batil langwan aribat. Na detara na lama na giyang kutwa kaungang wala sa kini barat niya nun. Why? Ada taragiyang kutwa ig, ang makata na sa giyang kutwa wadi, ap ketangalan sa ig, na languan o pamana may sasaw sa giyang kutwa ig, na keliyawaw siran. Keliyawaw siran na ayak kelamban na giyang kutwa maling ang waig, na detara na giyang kananam ya aloy tanong. Aw pun makasultso paratya, so ilmo, so benar si kupuso tao, na pekaliniyang kupuso tao, so pamana kada apelang, pekaliniyang kupuso tao, so pamana kakakafere, pekali niyang kupuso tao giyang kutuo pama na ribat. Why? Naisap na kinangatano nagiyang kutuo kapaka tana agiyang kutuo ig matatago na giyang utamyalo itano detaro mga bura-bura giyang utam mga pamana popot mga raon na maliliyawaw. Na ayak kay baratanan na detar mambunan o ayamaan yan niya kilay tano sa kapkumasay tano ron ay girawa na kemasan tano asuribat na ayak kakailet tanoro na pamana ay makatataban kamal liliyawaw. Uway. So pamana so kajujahili so kakukofri na maliliyawaw. Uway. Ugay na andi masa akas suga tayo mana niyan na mabagrandu na kedaagiyang ko to amyang alitano, kedaagiyang ko ta popot, giyang ta bura-bura, giyang ko to ay mana niyan na mga raon na ayak kelamban na giyang ko to ang balingaw aig na detara na so puso ay mabuha kelamban na giyang kutwa pamana benar so paratiya so ilmu. Why? Anzala minas sama'i ma'an fasalat awdiyatun biqadariha fahtamala as-saylu zabadan rabiyan wa mimma yuqiduna alayhi fi an-nar ibtigha'a hilyatin aw mata'in zabadun mithlu. Pedrosop tutungan apamana antap sa emanan yan na para hiyasan di na mga pagigimo. Why? Ay kay baratan yan pan nagyang kutuwa pamana putaw na inutup titunga kaano namada agyang kuto ano namada agyang kutuwa pamana dirumped yung kutuwa mga tangis di mapetsagi yung putaw na ayak kelamban agyang kutuwa putaw bagwa putaw datare na subulawan igirawan na tutong nirang para madoon so pamana misa saguna kana bubulawan na ayak kelamban agyang kutuwa pura bulawan. Fa amma ma yanfa'un nas fayamkuthu fil ard nagiyang utapakang guna ko mga tao na kelamba. Why? Fa amma az-zabadu fayadhhabu jufaa nagiyang utapamana bura-bura giyang utamiyalitano ayamanan yan na mga popot mga ayamanan na bura-bura mga raon na ayamanan yan na kedes kanyan mibubuang. Kadzalika yadribullahu al-haqqa wal batil na detaranan kini ibarat no wallah si benar agus suribat. Why? Nagina ni pamana gina ni maulaw-law puso. Why? Upun malumpyo so puso. Sagiyang utwa pamana mga sakit puso. Why? So kita maanawi na miyakal bulbud akapakasundun agiyang kuto ayamanan yan na benar. Malbud akap ketarimaan yan siku ayamanan yan na benar. Malbud akap kesuldun kapakasuldun agyang kuto ilmu. Malbud akap pakasuldun agyang kuto ayamanan yan na parati siku Allah subhanahu wa ta'ala. Okay. Na upun man di pamana di manumpiyo agyang kuto puso na ay kesuayan nagina ni kakeden ko puso kakeden ni puso sa ayamanan yan na pamana datarag yung utang mga sakit pamana kapakilay-lain sakit ayamanan yan na kibar sakit ayamanan yan na dinganikat papakituwa si pamana lagi pagaring ka muslim kita kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bihasabi imri'in min asy-syarri an yahtakira akhahu al-muslim o kama qala alaihi salatu wassalam pamana kesanana pamana marata
pinakamarata di kapapakai tua o tau si ko pagarinian Muslim. Na ked nagyang utay mananian na mga sakit at talagyang uta kibar. Why? Ayat betul sa kibar talagyang uta hadith. Ala ma'na al-hadith yakum ako Nabi sallallahu alaihi wasallam pamana mapenditaran tetais agyang uta mama. Why? Na tigu Nabi sallallahu alaihi wasallam kana baginan ni kibar ugay na aya kibar tigu Nabi sallallahu alaihi wasallam na batarul haqq. Giyang ko tuwa di nga katarima si ko aya maanan yan na benar. Wa gamtun nas nagyang ko tuwa di nga di kapapakay tuwa si ko mga tao. Why? Giyang ko tuwa yung ni kapapakay tuwa. Na gina ni isa duwa Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dataragyang utam yang alo yang kaya aritano. Mga duwa Nabi sallallahu alaihi wasallam na isaw na duwa yung nagyang utwa. Allahumma ati nafsi taqwaha. Allahumma ati nafsi taqwaha. Ya Allah nataling man ka kung ginawa ka so pamana para tiya. So kalak yan. Wa zakkiha anta khairu man zakkaha. Nagusuti nga kas kay mapi ako. Psuti si ko mga puso. Na isa na pamana kay importante o ayamaan yan na puso sabab sa so puso nagyang utwa miyaloy tano agong kay miyaloy ang aritano au pun tegumpia yali Nabi sallallahu alaihi wasallam au tegumpia na tegumpia sulang ulang walo ang gutaw manusia sa dataro tumambu au pun ay manan yan na binasa na ay din kebinasa nagyang kutwa lang unong pamana anggota o manusia ay nagkebinasa na so pamana manusia na ginani sabab ayamaan yan na kailangan na manggelebek tanah sulang ulang na gelebek aib gelumpio ayamaan na puso na ubed man ay supato nagyang kayari tano na pabugulus tano. Masya Allah, penalamatan tano agi yung koto magister tano sagi yung koto minibginen rak tano miya kapia may tuwan doon may pantag sagi yung kay puso. Mga bangsa mi, mga pagarya mi, siya pantano so puso tano. Argaan tano so puso tano. Ilang mga so nabi, mismo sa kanya na nabi, na piya ka klase-klase niyan, so mga panganin niyan, may pantag busag yung kaya puso. Sabab sa kaya puso mga bangsa mi, na upun kalibutangi, upun matay so puso, upun tumagas agyang kuto puso, na dili ka duso manusia, sabab sa andad ni kalibutangirngon, andad ni katagasian na ayakap pakailay niyan na baliktad. Anto na baliktad, ayakap kailay niyang kumarata na mapia, na ayakap kailay niyang kumapia na marata. Na ayap kebabayaan gelebek o anggota yan na sumarata, na aya di nini ba ipkaguad gelebek o anggota yan sumapya. Aya katero Ibnul Qayyim rahimahullah natigyan idza stanara nurul qalbi bil iman jaa ilay nini ba ata kulla khairin aw fada kulla khairin ilayhi min kulli nahiya. وإذا استظلم القلب بظلم المعصية أوفد كل شر إليه من كل ناحية. Upuna tigo Ibnul Qayyim kasindawi agyang ko to puso si ko misabab ko mga galabak mga pipia na pagkataling umon agyang ko to lang na mapia si ko makambala-bala bapia giyang ko to kapagataling umar ka giyang ko to mapia na di nga din katawan na giyang ko ta kaya giraw niya na si kumakambala-balar ka di nga katawan wanda pagkantap agiyang ko to mapia pagkataling umar ka nagugiyang ko to galabag ka ang mga pipia nalangon ka di mang galabag tatawfikan ka wallah sabab sa giyang ko to puso ka nakasisindawan malilimpyo si iku para tiya si iku Allah subhanahu wa ta'ala. Na upuma natigo Ibnul Qayyim kalibutangi makanggula lang ko mga maasiya sama nuto na so mga maasiya na kalibutangan yan sa puso. Na makataling umaw mambutigan agyong kotwa langon amarata si kumakambala-bala. Dengan kata no anda perapon so mga widakal ka
so mga problema ka dir ka di matunduk-tunduk sabab sa giyang kutwa kialibutangan agiyang kutwa puso ka si isa giyang kutwa mga kambaradusa maanggulalan sa giyang kutwa mga kambaradusa na siya pantano agiyang kay apuso tanong mga bangsami dito kumatas istorya o di na bendingan sa giyang kay apuso akyang bendingan na unwaga matano agama Islam na giyang kay amyang aloy tano nasaba dumbed nai aya katuro Nabi sallallahu alaihi wasallam na inna Allah la yanzuru ila suwarikum wala ila ajsadikum walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum aw fi ma ma'ana qawlihi Nabi sallallahu alaihi wasallam aya katuro Nabi tan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam na mata-mata na suwallah na naban yang pagilya sa mga buntaliw na gusto mga lawasiyo antay mapiyay lawas antay matay da mama antay matay da babay nabagyuti pagilain wallah kaaya pagilain wallah nasupuso ka aw gusto galabag ka ang mga pipiya na gina ni pagilain wallah ino supuso ka na kaya sindawan sa sindo o paratiyaya ino supuso ka na miyalimpyo si iko mga kambaradusa aya katiro Nabi sallallahu alaihi wasallam na idza adnaba abdun dhanban nuqita fi qalbihi nuqtatun sauda igira manutwa tigu Nabi sallallahu alaihi wasallam amyakang galabak so oripan wallah subhanahu wa ta'ala sa dusa kadustaan na mititik ko puso yan agyang kuto maitam atitik na sama nuto na umang kang galabak sa dusa na kaumanan na tama sama kadakdakal na kalibutan nga kita puso ka pakalibutan na patay na tegas na ayakap kailan yang kumapya na marata na ayakap kailan yang kumarata na ayamapya na ayan yan dinggulalan na gina ni kay importante akasya patano sa giyang kay apuso tanong mga bangsami benda malumya katas so live tano na ino ka supatan tanobo nalamata nami so sira no to alangon miya babaya mamakinag sa giyang kay alaivami na gusto ko babaya mamakinag sa giyang kay video panganin tano si ko Allah subhanahu wa ta'ala adnab ka kwa tanoro na may tuandawan Allahumma amin kanusan langon langon kanu din na mga bangsami na gumapagaryami mga tunganami na gusto langon na mimbentay sa giyang kaya video mi salam rakanusan panganin tano si ko Allah mambagyan tano so manaw sala makalilintad nagukapipiya ginawa panganin tano si ko Allah subhanahu wa ta'ala isampay tano sa giyang kay niya karanirani din bulan Ramadan tawfikan tano wallah alimpyo tano agyang kay apuso tano makanggulalan sa ikong mga galabak tano ang mga pipiya na gusto mga simba tano si Allah subhanahu wa ta'ala na tawfikan tano niya sa matakatak tano sa giyang kay abulan sabab sa giyang kay so nainiba bulan so tigiran panakpan so galabakon ang mga pipiya penalamatan na miskano bulangon sa salam na miskano. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Salam berkasan Syekh. Waalaikumsalam warahmatullahi wala sanga wallah doktor. Hai. الذنب يثقل والعشق يحرق فأين أمضي وحولي الوزر